Yes, second edition mga higala. Maayong buntag, maayong buntag. Ang atong next mga higala live. Natakaron alive kanang natakaron sa akong kinini ang yuta din ko gihimugso sa akong inahan. Natakaron sa Yus buntag time check mga higala alas sa 5 untop mga higalaan sa buntag. Onya, nami karon diri sa pinakasikat kaayong munisipyo sa Hilongos. Diin nga nindot kaayo ang view, nindot kaayo pagka istruktura haskang nindota onya naapod ang akong uyuan naa sa akong likod nagdadaog libro na makita ninyo mga higala sa akong likod ang akong uyuan. To akong uyuan nagdag libro. So tabunan ako sa akong ulo pero nara siya eh. Okay, anya. Okay, welcome nako di ay diri sa akong yutang natawhan diin dinhi ko gipahimugso gyud mga higala diri ko na bendisyonan, diri ko mi graduate nya sa akong pagkatambaloslos. Anya, nindot kayo diri ni sila mag flag ceremony labi na kung Lunes buntag sayo ari ni diri na buhaton ang ilang pag-raise sa flag. Mo ni ang pinakanindot kayong munisipyo diri sa lungsod sa Hilongos. Kung makita ninyo mga higala mo na sa ang likod. Unya mo ni ang atong atubangan. Unya di ara mga higala ang I love Hilongos. Unya karon mo ni siya ang Plaza Rizal. Unya kadto nga dapit dito mo na padong dito sa Santa Barbara. Unya kung moari ka diri speakers mo ni diri ang padong sa Atabay, barangay Atabay. Unya kining dapita dinhi kana. Kana diha may mukaon, diha mangita mi diha grambol dihang dapita. Diha kay mo na pinakasikat diri sa lungsod sa Hilongos kanang rambol. Hilig kani mga higalang taga Hilongos og rambol pero lahi ni nga rambol. Ang rambol diri sa Hilongos mga higala kanang kaon og puto, sikwate, butangan og kinang butangan sabwan og munggos. Na may uban nga ka sabot anang munggos nagtuo sila munggos nga kanang parhato makyaon bitaw sa mga karinderya pero lahi ni ang munggos diri latanan mga higala gi kuana ni siya gi butangan nig piting daghanang kanang asukar. Nya man isabaw na kanto. Nya karon taud-taud adtuo nato na aron makita nato kung unsa kalami ang atong puto munggos, puto rambol, puto sikwate. Tara! Yes, naabot na ta diri sa akong giingon mga higala nga ang taga Hilongos ganahan kayo og kuan kanang rambol pero di lahi nga rambol na no. Lahi nga rambol, ang rambol diri sa Hilongos lami. Kay ba mo si rambol mga higala mao ni ay. Hi Nay, morning da Nay. Amo ni rambol. Nagi-prepare pang nanay ang rambol. Asa gyud kag rambol nga ang rambol ari ra na makita si Hilongos ang uban wa kay ba ngano kunong munggos sabuan kuno og nganong ang puto sabuag munggos. O tanaw gi-mix na. Usa ka rambol. Okay. Usa ka rambol. Asa naman ako rambol, ikaduhang rambol. Na, mga hubag yun ani na no. So mo ni atong rambol nga gikahinaman kung mauli ta og Hilongos ha. Anya ari lang ta diri sa ilang sa nga si mong painitan ay. No sa nga si mong painitan. Nay? Bibi Bitonyo Puto Munggos painitan diri sa lungsod sa Hilongos. Sige kay kaon sa ni. Akong partner ko ganahan mo sa gulag buwad ng puto munggos. Wa na ni puro ra ni puto. Why buwad-buwad.
kaon sa ano.